morning, class. Good morning, sir! Murag, kuhan, ganado sa giron. Matay. Parihan mo ani ganado. Ganado man John. Ay, siyempre, kay face to face naman. Ganado, nagasod may eskwela kay... Ganagod ka to ay gwa eskwela. Anong ganahan nga estudyante? Aktibo ba? Atong topic ron about sa mga prutas nga ahong isulti nindo. So, injo ra pong Ingleson. Inja, okay ra mo ng topic ka? Yes, sir. Grabe, hado na rin na. Aw. Ingleson ra? Abantay bitaw ha kay Isang pag-insip ko na. kay sukad nga gi-audit ang mga prutas nagkabaylo-baylo nang maglibog jud mo ron. Tanawon na to inyong mga utok niyo nga gagmay utok. Lagi. Basic ra na namo, sir. Kanang imong ipang... Kanang mo, imo. Hindi, sa dun sa topic. Like, ma-answer yung gani rin. Nit, anong sisir sa doon na mag-topic? Ba? Nganong sa genre? Di pinaong ka nga sa genre? Sige, kini karon kay mura nagunghunghung mo nga sa dun gahong ipaan si Rinjo. Kaya mo sa dun ramang gajud ni. Sige, unsa English sa Mingo. Sir, ako sir! Sir, ako sir! Sir, ako sir! Panga-aktiba. Sige. Si Jilo. Sir, ako sir! Sir, kay mang no ka na. Mangga, sir. Kana. Maniutokan nga estudyante. Sa genre. Grabe, sa genre man. Muna ang ganang estudyante. Panumdog mong Jilo nga utok gamit ba? Dili nga bugal-bugal ra ba? O kini. Sunod. Unsa English sa guaba. Si Nike. Israbat. Dolara. Santon. Nah, dili mao. Jara leke blue ka, oy. Sa juna ra to. Baunis Niki, ang bulok ka adyo. Gara. Sus, ginoo ka sa doon ra. May pag-akuray mong gitawag, sir. Sus Ginoo ko pagpudyo. Kasadyong ang sira di mao. Di, ikaw ulit. Ay, sus! Kasadyon. Bayaba, sir! Kana, very good. Nga nang lito ni kay. Di kay patak arag answer, paluman-lumag isa. Lord. Unsa English sa orange? Sir, buongon, sir. Buongon. Sir, buongon. Buongon, sir. Ato ni sir, buongon. Ang answer. Buongon sa imong naong, buongon. Kasok. Kamang nukong sa English anang orange, sir. Color. Saba diha, color. Connect unsa English sa orange? Mga bugo. Kayo lang, sir. Sazok. Labaw, bulok. Next topic ta kay mura naglisod mo sa English sa orange. Asa, sir. Lisita mo po sa next topic na to. Masa mo gusto English sa orange? Maugan nga ni next topic ta. Sige, proceed ta sa lain. Sa sinaunang panahon, history. Kinsa yung nagpatay ni Lapu-Lapu? Zilo. Sa pamudiya, ako din nagpatay nila po. Ako din, sir. Sumabi sa nimo kay ikaw may gitudlo nila. Bisag ikaw pa siguro nagpatay ni Lapu-Lapu. Dili, sir. Sa mo gitudlo kay sa dami nakahamano ko sa nagpatay nila po. Kaya nabuhi man na sadya sa sinaunang panahon. Hindi, ako din nagpatay nila po. Ano sa man to? Ano sa man to sa class? Bao, sir. Naniki. Buongon na, Nicky. Sa pamudiya, ako na po yung gikuan. Ikaw, bitaw. Oh, sige. Sagdira to. Bisag nang luod na to. Ay mo, ako pa kayo dito. Dalian nyo! Atay mo, ako nagpatay nila po.